Unsa ka pa dong? Ato ko tong ubos to, palit kog kulapo. Unsa to dong? Ato ko sa ubos to, ba kay magpalit kog kulapo. Namatay dong. Dikit madungog dong. Ngit-ngit manggod. Suga gamay dong be. Yati yun. Ingon ko, muadto ka tong ubos kay magpalit kog kulapo. Oh. Mag-unsa sa ganito dong? Nah, yati yun. Unsa may magunsa? Ang akong giingon, muadto ka tong ubos kay magpalit kog kulapo. Mao lagi. Mag-unsa man sa lapu-lapu nga kalayo man ato. Nah, yati yun. Kulapo ba, kulapo? Ingon ko magpalit kog kulapo. Nganong kalayo ba nimog naabtan? Ah, magkuha day kag manabtan day dong. Wa nga kalayo sa nimo gikuhaan anang manabtan dong nga. Naa man tay manabtan ri sa tuwa. Naa si nang sita. Naa si nang dising. Naasad si nang kurding. Ay ba ato dong kasi may namatay dong. Yati yun. Nganong naabot mo kag patay? Unya, ug ikaw ron akong patyon. Oo dong oy. Wala man gyud mo gamot na to aning kalibutan na dong. Anam kita pa dong anang imong giingon nga pantiyon. Sus! Bulang nganong naabot ng taon ng tawhan og pantiyon. Ngano ka dong? Grabe, nagsakit na gini ako tutunlan. Grabe gini mong bungula. Paita ni mo ka istorya, uy. Grabe ka hasol. Unsa to dong? Nah, pud. Hasol kay ka istorya ba? Hasol. Unsa? Nah, nganong gutang naabot ng taong kag module do nga sugod na magpisto-face ang mga bata karon. Hasol ba? Hasol. Mao lagi dong module. Matay dong. Mura magkag naigamay dong. Sen unsa naman lang imong gipangyaw-yaw diha? Or ganggoy gud siguro ka. Oh no. Pag sure dia dong kay mutambling ko. Aw, tumbling di ay ha? Tumbling di ka may go kaning bunal. Ayo dong. Kamu ka dong. Matay itong bata. Ganggoy gid itong bata. Day grabe sa kitas kung sampot gibunalan o paluwas buang. Nah. Yasa ang butam ning padong oh. Lapantay lang kana. Be? Oh no! Oh no! Yate, mananapang yate. Yun. Kita-kita. Oy buta, naamlay ka buta. Unaamlay ka rin, ngol. Ato kas barangay hall nguloy kay. Ito'y panghatag hinabang. Unsa buta? Ato kas barangay hall ba? Ito'y panghatag hinabang. Ha? Nga naman. Unsa man? Di ba tungod sa bagyong Udit, daghan tang nawadaan og Pinoyanan. Anong adto kas barangay hall kay ito'y panghatag hinabang. Mao lagi. Nganong gitabang man? Unsa may naingnan? Yan unsa man na buta nakuyapan? Nayati gyud. Hinabang ba? Hinabang. Panghatag og hinabang ang kapitan. Aw, hala kaluoy gud buta. Gitabang day kay nalugpitan. Ingon ako nakuyapan. Unsa man nakalugpit buta? Sus, paitan yung bungula ka. Hawla, sige. Gitabang kay nalugpitan. Aw, manghatag dayo ginabang ang kapitan buta. Mainunda. Unsa man sa nailang gipanghatag nga hinabang buta? Sa akong nadunggan, ngol. Dilatam kuno nagbugas. Unsa buta? Dilata og bugas ba? Dilata og bugas. Ni. Makaon ba din ng lata nga lamas buta nga wa man sa tay lamasan anak? Sus, baulang gini mo bungula ka. Dilata og bugas ba? Dili kay lata nga lamas. Ah, dilata og bugas tay buta. Wa inunda kay nisulti ka. Tara buta, kuyugan ti ka. Ayo na da. Butay buta init magkairong nahuna di ka buta. Gagak. Oh, pre mo ana kay init kayo. Uy, kunite. Kusulog nubi kay nasangit. Sangit. Oh, grabe. Angol kay. Na. Oh, ayaw panukol. Hinay diya kinapakong ka.
Bantay asan dong kau? Sabta. Pataka malang ni siya. Dira o ka. Oh. Samta ni. Ay. Na. Tana ato tayo lang kapitan. Kuha na tong hinabang. Butan na am kay hinabang to. O sige aday, tarong ko guide ha. Matay bumupul ka. Natagal mo ginabang sa ba? Wala lagi buang. Ikaw buang. Samot. Ay hinabang nabot. Ano ako man dyan ikuan nga hinabang. Pertin nagana sa mga balay nga gubawa man dyan bisag. Mao lagi buang nga. Balay mo nga hurot ka guba gani. Samot. Wa hinabang. Ang bongbong mo nangarangka. Bangik. Asa ka. Wala ko rin budget ang upan siguro. Ayo. Kinsa man nun? Oy. Nanala din bungolay. Bungol. Ay bungol dong. Dungog rubay ko. Dili ka bungol na. Ini na maag yung iro dong. Dili makro manumbag na na. Tradisyon ta pala. Na. Na ada iro nga manumbag dong. Ya, sa amuang iro semua menungay man. Grabe sa sabaan na inyong sigbin dia dong oy. Oh, bilag bro kay makadungog na ko. Sana all. Oo dong oy kadungog na oy. Sus, piyansa. Dito ko silang kapitan ganina. Nangayo may ginabang nya kay nakabantay mang kapitan nga. Murag alanganin ko sa pangdungog. Gitagaan ko giring it oh. Original kay ni gikan sa Australia. Ipada siyang anak nga si Liupi Pacquiao Pisano magana. Ganun Mao ni na original kayo. Oh grabe. Akong dungog dong, klaro na gyud kayo. Saan sa gipangata dito noy? Dilatag bugas dong. Wow! Tag sa kasakong bugas dong oy. Pero matay problemaha lagi na ako dong. Dagana ko noy. Nya nganong problema man? Problema dong oy. Nganong ga problema man kana? Oh, tagaan tinura ko gus kasako nya gilong agundaan. Problema din na. Kanindot ana. Problema na ko kinsa may muhurot ni. Daan ako semua nga pilara may kabuok, usara kabuok kong mata. Kada kong binuang. Nya gananam ka ng hearing aid. Makadungog na jud ka. Klaro na kayo. Nya makadungog ka tingog sa tao. Dungog na kayo dong oy. Mahalon ko ni. Kika ni Australia. We, di nga. Pinadaan ni sa iyang anak nga si Liupi Pacquiao Pisano. Oh. Sana Original kayo na. all. 500 watts ang speaker ani. Suga ko dabaw pa mo nagbapol. Suga man dito bapol mo adagto kayo ko. Kamo sa disco. Tinuod bitaw dong. O tanawa oh. Di ko 500 watts ang itaw nagbalik. speaker ana. Itaw nagbalik ba ato? Unsa nga. Atong suwayan. Itaw nagbalik. Puta na am ka. Di na lang itaw nagbalik ato ng suwayan. Sige dong. Atong suwayan. Dungog na kayo dong. Oy 500 watts ang speaker ani. Sige, suway. Oh. Tarong dia eh. Lagi. Mahal nun man eh oh. Australia ni gikan. Sus. Ini atong suwayan. Buang. Kuyo gisi nunuli ato nahan. Nya tawag ko diag makadungog man na. Oh, sige. Kana ra di ay. Kadungog na ko ay 500 watts. Tingnan na to. Karong bantay Bakutaw ni utok ani 500 watt. Be. Amaron. Ge. Suway. Ya tawgon ta mo ha. Nya tanaw to makadungog man na si nunuli. Renard. Oh. Unsa man do? Awa. Hingnan ti ka mahalon ka ini. 500 watts. Ako nakadungog yun, nakadungog. Mahalong yun ay. Duol man. Mahala ka diyan bungol. Ka dong. Oo na ganyan, klaro kayo. Buton Ano ikaw ini doon? Kato di ay gitawag ko. Ito atong tawag. Nasa mo may bungol ka mo may sulo ba na ha? Di mo mo boss. Labay. Ilabay lang niya. Hala mo dia ka mo, may bungol ka mo sulo. Naaman tayo manabtan rin sa tuwa. Naasi nang sita. Naasi nang dising. Naasad si nang kurding. Hello mga kabuang. Shout out na sad mi. Kami karon mag-shout out mi. Shout out dai ko ni Colin Hirana taga Panatara ni siya, Colin Hinirans. Kulen Generans. Og si Ang gawa mo Kulen Garcia. Isilmi Pachico Canoy. Og shout out ko ni Kuan. Mami Cleo katong sa tayo mong gikuan mga ganyan basta mo to. Asa to? Baka naman hoodie ano to? Hod. Hod. Baka naman mami. Marto ko Tulor ko mo. Shout out ko ni Yams Ali TV.
palihog kog support sa ilang channel niya, palihog lang sa kog visit. Shout out sa ni Jenny Kim's channel. Visit sa palihog sa ilang channel niya, paki-support na lang god. Og shout out ko sa naginusarang babae sa ani kasing-kasing ni Ninyo. Lah, taga Si Matinaw Matinaw, Jillian Villariasa. Og shout out sa Coracle TV, palihog ko visit sa ilang channel niya, pa-support na lang god. Way pilit kahoy diha. Og shout out sa ni John Viewer Vlog. Palihog ko visit na lang po siyang channel niya, palihog ko support. Og shout out ni Christopher Inad Tapiri diha sa may Upaw Mandawi. Brad, may hapon dia Brad amping. Og shout out ni Sir Mark Sharot. Nagpa-shout out sir og sa mga minahal niya sa kinabuhi. Og ang pinilangga niyang asawa nga si Madam Joanne Sharot og sa iyang mga chikiting. Lawi na silang Basti, yes Basti mo ni yang kuan. Mo ni yang sidekick ni niya sa kuyog-kuyog og car show. Basti ni CJ man siguro nga basa ni og ni sa iyang kamanghuran si Mary. Og iyang gipa-shout out ni Sir Mark Sharot, Gambit ki Cebu South Custom. Sa grupo ni sa iyang kuan D64 multicab. Og iya sang gipa-shout out ang tawag ni San Fernando Sipak Takraw Association or SAPSTA. Si Felicissimo Junior Tirol og si Barusa Troy. Og shout out sa admin ni Ate Geraldine diha sa Angat, San Fernando, fish vendor. Og shout out sa Ate Barbara Labas yung isla. diha sa Balungag, San Fernando. Parents leader man daw niya sa Purpose. Ang itawag nila Pantuwad program. Pantawid program. Og mao ra mga kabang. Pantuwan. Tuwad na nun. Mao ra mga kabang, palihog og support sa mong channel. Og sa katong nag-view sa last upload namo, salamat kayo. And then palihog lang sa og subscribe og palihog og follow sa among Facebook page, San Fernando Biners. Bye mga kabuang.